Salo. Sayawan ton ton. Tarong, Sayawan tarong dia kay basig Lagi. ka pasar. Oh, nakita man ang syudad sa ako ano? Iloilo. Ah, basta di basta sila malingaw lang. Labong, labong man kay tubo. Asam ka bagay. Asam. Uy, bati. Ganina ako baboy yung pinangita nimo. Nangita ka na ako, nangita po ko nimo. Nam butang ni na unsa nam. Nangita ka nangita sa guni mo. O gani ka na, nako na balitaan sa Ay, ay, kuya na presta ko. Unsa may balitaan mo? Naam ko no, mga pila to ko no. Mo sa ni nabalitaan ako. Saan? Di ba sa kuha na? Gapay mo ko na. Duwa ko nagabuk. Wala ko. Nga na ang taga tres buwak ka. Nga na ay ning moapil ninyo gusto moapil dul. Duha ka bugdul. Na lagi. An mo sige ingon na nako. Si Ang idol ko to. pangutana na. Kamo ba ka na mga acting mga buwang ha? Mao na problema lagi pod. Kung atong Uy, nagpahilakon mo. Katawa rin nun. Bati lang tayo. Samot yung tagkoy biyo ni. Ah, sige kay atong miton to. Mito na to. Oh, kay naam ko no dito. Ang istorya na ako no sa kakauyan sila. Oh, ato sa sakata. Ano siya, musaka ta sa kakon eh. Ya! Ato ba buntod ba na? Saka ato tababaw kay na wag na dito naghuwat na to. Ato, aton! Ato na. Kita to. Asa na karon sila bay? May lag-ing noon to sa Tresbok hagda nga pulusaron diri kay ari ra kita maghuwat di ta maghuwat dito kay maikog ta nila. Kay mga apply para bata ning duha ka kuan ra ba? Kanang ilang kwadro di amo. Wa ri bantay mo ida ako'y bantay di dapita. Sige, sige, sige. Ako ni bantayan yung dapita. Basin makita na to. Ibuna mo. Pita. Dream na sila nagbabot na to eh. Mo lagi gani. Ato tatarawon naam ko nila diri sa kanipaan. Ang pangutana, nag... Nga ba ka muli? Sa kita rin kabuangan ba? Wa guro kay mo naghuwat dito na to kay importante man sila. Mo apil sila, namuli sila buang. Oh, sige, kuwang mo kita duha. Oo. Yan ay mga kwadro. Ma, upat kita. Ato na talon taon sig na diha. Usa na problema. Atong surusuruyon rin. Makita mo tara duha ba? Wala pa gid bay. Wala pa gyud. Asa ka to sila. Yate ilaylay na ra ba ko ni posisyon na. Ala, samot ako. Karon dili kanas kanas. Na diri Kapoy dapit. kayo gyud. Diri dapit. Naamog na diri. Lagi usik zero. Basin mauna na. Mao tero artista ni kita ni. Laylay na ra ba ko diri ra ba? Ayun, oo. Look, nalagi duha ka tao diya. Nag-abot ang lubutan. Si Tintong, si Tutong sa'yo. Usi boy tutong. Nakamatay sila man gyapon dili. Butang eh, nausan. Mubalag sila! Ngaplay. Unsa nga tawhana eh. Pero nga ako na problema yun, pero ang puta na, sila ba yun? Mao gani. Mao na atong duulon sila nga pagkatanon nga mga sila bagid atong gihuwat dire. Nga nung naaman sila, di! Mo gani. Ato tol, Ah, sige. Ha? Oh, nagunsa mo diri bay? Naam lagi mo diyan duha lagi. Oh, oh, may kinana mo. Ninar mami pinaabot dari. Mao lagi. Ganiyang kadlawon tamingan ni. Kay Terung, terung nga na istorya nimo kay. Mga player ba tag artista siya ka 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 nga diya. mao gani akong ni praktisan gid. Kanang madawat gitan pagbalik nila. Madawat dito yung taan ni oy. Kay daan gud ta sa una nga kartista. Aw, artista na. Artista. Artista. Aw, kana, wala problema malik mo na mo. Ang pugutan na, makakuan ba ko sa unsay, naamo ko'y ikuan. Na ko'y pabuhat ninyo, ug makabuhat mo. Ha, pasar mo balik na mo. Oh. Dawaton ta mo. Among giandam para ninyo. Kay Kauban ko ta. Tanaw na tog inyo mga mabuhat. Oh, kana amo nag nga buhaton. Buhaton na mo bisag kung sa inyong isugo kay nang-apply gumi. Oh, mao gyud. Bahala nag bisag pagkatkaton may nang lubi niya pambakon unang o. Ah, Buhaton na ayaw, mo, ana ayaw mo na. sa ayaw sa dana kay Ana, ayaw sa ana nga ug mao na ilang sugo. bisag unsa lang. Okay. Ayaw lang nang nana magunang o. Oh, din nasagol. Ang tayo lang maguna. Nasagol man hinoon diri noon komedyam dito ako bitong giandam diri para vlog eh nga maambak ba unang oh. Ah, gi unsa may inyong pabuhat? aw. Kana ako ipabuhat. Na ako ipabuhat mo dito to. Kung imong buhaton, aw dawat din mo balik. Unsa may pabuhat nyo? Pasayawon ko ni, kanang inigat ba? Ah, sige. Kung iyang mabuhat, aw batik eh. Ato, bal ato siyang balikon. Oh, balik Ah, sige. ko. Dai pasayawon ko. Sus, Mike ay kuan na oy. Kana ba? Sir, Kana, ano? kana, Sayang. kanang lawas, kanang lawas. Ah, ah, pagiling-giling, pag Ako tiktoker ko. Tiktoker ko sa una. Di ka Okay na madawat direk. lagi. Okay na. Nya, okay na to. Ah, okay na kayo. Kay ana gud. Ah, grabe. Pasar na to. Pasar to eh. Ah, mura. Ginanay. No, Sexy kayo marag marag bitin. Taga, taga chance. Oh. Ini sa si. Sabi buhat mo ano niya. Tugtog soy. Ako ni baboton. Ako ni Pahubo ang sanina aya. Ang kining puro lang ko ipa ana-ana. Sayo-sayo ba? Ana ba? Ah, no, ay ana murag kuan. Mao ra ikaw man man na. Ah, sige. Ah, kana lang dahil. Akong buhaton. Eh, aron ko nito nang Oh, kuan nimo ba kay kasi mo usap sa ka diha. paano? Sayawan tong tan. Tarong, Sayawan tarong diha kay basi Lagi. ka pasar. Oh, nakita man ang syudad sa kuan oh. Iloilo. Ah, basta di, basta sila malingaw lang. Labong, labong man kayong tubo. Ang sila malingaw lang. Oh, mao na tirada diha. Oh, Ting pa-scan gahi ato Ay, kita sus, grabe ha. Sa katong sa hubuon. ug di gini ka pasar, Di- bantay di man ni kansa pahubog, sapatos ba? nimo. Sa mo na maigo. Balitok, balitok. Ana. Balitok. Oh, ay, oh. Sakto na, sakto na, sakto na. Oh, atay. Dili man buang mo na magpangita. Kita matarong. Sa Am to pagkablito ka. na unsa naman to bungbangon man na di ko musugot na ni. Tutugtog sa yay. Ano ka musugot ka? Grabe to gibuhat ato. Ah, di ko, di ko, di ko ganan. Di ko ganan. Dili ko. Ay, yabag bata ah. Wa tay mahimo na kasi siya may nagkuan nimo. Lakaw sa bay. Kansiya sa imong mga panulo dapag sapatos, nakakaw, nakapurol, sputing sputing. Wa ka kapasar imong acting. Oh, lagi ba? Oh. Usa ka akong buhaton. Tanang ili lang. Ipabuhat ako manggibuhat. Undar ko nimo kay bahala ka diha. Oh, lagi ba? Oh, Usa ka akong buhaton. Tanang ili lang. Ipabuhat ako manggibuhat. undar ko nimo kay bahala ka diha. Paitan na. Ako ang dawat. Si Bay, Bay Toto dawat. Ah, wag ko madawat. Si Boy Toto nadawat. No, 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 no.